Okay na ta karon sa Tambacano, dito agi kay aron nato ipakita ninyo ang biyahe sa Tartanilla. Dire ra ni dapit sa Iligan City mao niya kasagaran anihan sa mga tagalaing lugar no kay gusto gid sila mosakay og Tartanilla sa Manila ni Kalisaw na raw. Makita ninyo niya ni dire nabutang sa Tambakan. Ang biyahean na ni vice versa gikan sa supermarket paingon diri sa Tambakan vice versa ni dayon mga 2 to 3 kilometers ang iyang mabiyahean na ni. Pwede inyo ning pakyawon musugot ni sila kay wala na ilaing nagpabilin diri no sa kinaraan nga bahin sa Pilipinas. Sa unang panahon Tartanilla man ang biyahe gyud, pero karon dira gid ang nagpabilin sa Iligan mao ning wala gid giwala sa among gobyerno sa Iligan kay mao ni nakadala o kumbaga mao ni suryanan sa mga tagalaing lugar nga aron makakita og unsa ang kabayo nga gaguyod og Tartanilla. Ang anan ana diri sa mga parada na diri sa Manila na ni sa Manila dito dapit sa may Ongpin, Karwahi, Kalisa, mao may tawagan na dito sa mga Tagalog. O sige, daghang kayo salamat sa pagtanaw sa akong video niyo. Ako lang nang ipakita ninyo kay daghan kay wala makikita ani nga